Asa na po kaya ito ni Adto si Marky? Saan sa'yo kayo ito nawala sa balay? Lami kay mo sa ayaw ng tsikaan eh. Kay bay. Muna akong ganahan nga mga tanawunan, mga buntag pa ba? Ah! Ara na po do? Good shit kayo, good shit kayo bay. Mia! Nagminanyak na po ning amaw ay. Palaguton jud ko ni mo Marky ha? Good shit! Uy! Ara na ka diri ha? Ganina pa ko pinangita sa imuha ba? Ganina pa ko pinangita sa imuha ba? Usa makadira be? Ni ara na po day ka diri? Usa makadira? Anong naman ka diri? Sayo pa kay sa buntag ha? Nagtanaw ko og TikTok ba? Tanaw kag TikTok. Unsa na po nang gipanan-on nimong mga TikTok? Bagay ba? Nagtanaw og TikTok ba? Ikaw ba nag-ingon sa kuha ba nga? Gusto ko Nana, sige magipagsayo mga og TikTok katawa-katawa sa dito kuha. ka ganina. Mura man kag tala-tala. Ana man ka. Kasi di makatawa na nga nindot man kay mga sayaw dito sa TikTok. Mga sayaw sa TikTok. Mga babae na po na imong gipanan-on. Ikaw ba niingon sa kuha nga kanang gusto Babae ka na po na makipag-TikTok. imong Ingon man ka gusto ka makipag-TikTok kauban sa kuha. Pag TikTok. Mo na naning kamot kog tanaw og TikTok. Ikaw ikalit ra man Nga imong to kuan. yung mga reaction di ay ganina po ko nagtanaw sa imuha dito. Gili ra ta ka. Unsa imong ginabuhat? Mali pa yung ganita magkuan man kadra unsa di kadra. Gara man ang dihanan ni. Na. Gara pud. Tanaw ra galita. Tanaw ko nito. Nya. Sana na. Awa, wala na. Uy, Unya, sala na ko na. guba na. Ano guba man na? Imo magibunalan. Gibunalan. Ikaw akong gibunalan. Ngano ka na imong gisagang pagkakalapog Unsa ka? man ning bayana ni nga. Ikaw akong Hinirman ra gibunalan. biyan ako ni, hinirman ra nako ni Ikaw ngay akong mo gibunalan. Ikaw akong gibunalan. Ngano ka na imong gisagang? Ganun gisa diri makadlo ka na be. Alam mag Ikaw naman na nagpabunal. Napabunal lang kadri kadakuan ni mga bagang. Ano ka naman imong isagang-sagang? sa makadre paayo jud ni do. Paayo. Kay kinsa man day ng laptopan na. Hinirman ra nako ni sa akong amiga nako. Amiga. Hindi mo amiga paayuhaan ha. Mura magbuang ning bayana ni. Sa ako ni paayo karon. Sa Paayo? bayana ni nga. Ipaayo na dito sa PC Byte ko. PC Byte. Sa malapit na. Dito sa Tagum, sa Osmeña Street. Dito atbang sa LBC. Easy. Ikaw paayuan ni dito kay ikaw minibunalan ni. Hindi na ako may magpaayuan na. Nga di man ako ah. Lakaw na dito ka. Ipaayo na dayon na. Nakaibag sa laptop dito perma ko be. Walay bag, walay bag. Di ay silupin no. Ang ganito. Silupin. Isilupin na. Mura po gag. Sa ning bayana ni oy. Pangita. Lakaw na dayon. Sino nakaguguban ng pangita pug bagong ta dito oy. Walay bag lagi. Hindi ano mo kuno uy. Ika, TikTok ra gayon ta kay gusto ko may pagsayo sa imo ha. Dili ko mo to nag-TikTok ra ka ni tan-aw ka dira og mga unsa-unsa. Tagay kog panggasolina dira sa motor be. Pero modto nako. Gasolina. Wa koy kwarta diri oy. Ikaw na kwarta dira. Kadyo kay na ni sige na ba kay. Wala Layo, gid biya kay to. Pagbaktas dito. Baktas dito, pagbaktas dito. Gara kay ka oy. Wa kay pang gasolina baktas. Gara pug katawhana ka. Kanina ra ko pinangita sa imon na ara day ka diri nagtanaw-tanaw ang mga TikTok mga sexy nga babae. Gut. Asa man tong PC Byte diri nga ginaingon ni Hana oy. Uy. Mo man siguro ni ay. Ay, buntag sir. Ay, kana nag-aayo mag-laptop diri sir. Oh, nagayo. Dala sa bukit mission, sir. Dito sa technician. Pa-check na to na. Ay sir, yung buntag sir. Oh, may buntag. Kaya mo ayo mag-laptop diri sir no? Oh, ayo kayo eh. Bisa kun sa nga klase nga laptop mo ngayon. Ano ka good shit ba? Dali sir, bayo na ko ni sir be. Sa ito tani. Na bunalan tungod sa silo sir ba? Naggaw. Magsilos ba Lagi dai? pero maayo pa ni sir. Ayo kayo ni. Salamat kay Nirman na po na ko ng laptop sir ba? Gamay ra problema ni. Kaya ra kayo na karon? Kaya kayo.
shit kay bay. Kana fights. Oh, sige. Ay sir, baliw ka na bugog. Ay, ako na rin dalaan ni si Lupin. Ano mo ko lang sudlanan god. Sige. Mas mayo na isulupin, gamay at nagastuhan na. Yan, sige sir. Asa na ayuhon mo sir? Dito na sa taas, may mga banggitan, teknisyan dito sa taas. Pwede ko matanawon niya pag ayuhan eh. Sige. Sige, pero tanaw sa mga wifi na dari sa Sige, ato na ako dito. Oo. Natsupa sila mga wifi dire. Chup kay bay. Hello sir, good Ay morning. ma'am, kanang nagpila na ingani nga wifi ma'am. Affordable ra kayo ni sir, ay barato ra kayo. Barato ra kayo? Yes sir, 8,500 ang siya sir. 8.5 ang isa kay nani. Yes sir, with package na siya, na nag-antenna, UTP cable na 30 meters, yung tarpaulin. Sa 8,000 nanay tarpaulin. Yes sir, Tapos na ay sa to? 30 meters na UTP cable. Ay wasa eh. Libre na siya sir, free Pwede package ang na. pagtaod eh. Free installation sa sir. Ay wasa sa na area. sure na ma'am. Yes sir, Grabe sure ka kayo, big sir. shit ba naman mo eh. Napon mi ganing nami choices dako 8,500. Gusto nyo kag less na 8,000 lang sir. 8,000 ran eh. Yes sir. Ang ano 8.5. 8,500. 500 lang ang ano nila sir, difference. Agwat no? Yes po. User. Pero same lang dyan na sila program tanan. Ako na kay internet connection sir, ready to plug in na ni siya. Pwede na ka magulog. Maka Facebook na ka. Connect na kasi mong kuan, loved ones. Duta no? Ay, tayo pa ma'am ha. Ako sang tanawon akong kuhan ka ng laptop kung gipayod. Ay, sige sir. Sige, salamat, Bye-bye ma'am. sir. Nadi sila yung mga headset na rin ay. Ay, ma'am, pwede mo try ang headset ninyo? Yes sir. Pwede kayo sir. Sa headset. Sir, ang headset ba sir para nasa ulo, di na pwede isunod sa bag. Agali, i-try na po na ma'am ba yan. Kasi ba sa bag, ili man di ay. Saka sa mama. Sige sir. Nachupa mo dahil lang ko under there, pero oh din eh. Kanamang laptop, sir. Ay, ano sir? Good shit na rin. Okay na ni sir? Okay na rin. Itong listingan. Sige daw sir, sige daw sir. Sige. May isaksak sir, sampai isaksak. Ayun, wasak. Kanang pila sir, pila akong bayro na nani. Barato na rin, sir. 500 ra ang ngamuang libur ra ni. 500? Okay no? Sige, bayad ko ron. Tayo sa sir ha? Sige, sir. Naman dito, kwarta dala dari di ay. Saan yun? Sterling? Market? Pre! Nanawag lagi ng tawanan ni Nabunsa na kagyan ni Dri ah. Kajat lang! Saman yun? Ay, masik sabot lang! Ito ba? Saan tuyo mo? Pero mas ako, 500 be? Grabe, sige mo kang panghiram pre ka Grabe ka rin, mabiya ka kabayad, Jud. Bayaran, lagi na ako na tanan lagi, na timingan lang pre, baka nagpayo mo, kung laptop ko dun niya. Barato raman ang pangayo nila pre, wala lang jugay kwarta pre, kasi ano, wako gyatagaan ganina pre. Gawag yun mo pre, oy. Mo ganun mong rason perminta. Ano pre, bayaran to kapag sweldo na ko. Si sweldo mo makitrabaho. Wala, lagi pero mangita ko pre, pag humana ni karon pero mas ako pre, sige na pre. Wap, ni may pila man na. 500 lang gani, kaya akong kwarta 100, dire, wala ko pangkuan karon, pamilite pag-uli, karon, bitaw Tanaw pre. na kuha, napa ko'y kwarta ha. Ang saan na naman jugay kwarta ba? Sige na ba? Grabe, nang tawanan niya eh. Wala Grabe, ba? kapila Maayo naman jugay na. ka Bay. pagkapari, maayo jugay ka ba? Salamat pre ha. Salamat. Sige lang ka lang dito. Bayaran Bayad lang ako mo lang, salamat. Bayar ya. Sige pre. Good shit sabi, good shit. Sige na, gudsita nito. Ka na dito. Grabe, nang tawanan niya eh. Sir,
Hoy! Sir, Good shit sa kanila sir. Ako ano ko ng laptop sir. dire lang sa mong kahira, bayad sir. Ay, sa kamera mo bayad. Dire Sir, lang. palihog na lang kong balot sa silupin sir, be. Kay mulakaw na ko dito sir. Sige, wait. Tarong nga sir, kasi magubag balik sir. Atong hatagan ng bago kay Kana. Sige sir, salamat sir. Sige, sige. sir. Hey ma'am. Magbayad ko. Ang pila to ma'am? 500 na ma'am. Thank you ma'am. Dara sir, sinaw na ning silupin niyo mo sir. Wow, good shit sir. Salamat na ako na eh. Sige sir. Kanya, salamat. Salamat kayo sir, balik sir. Tawahan na ito mga pa. Ano lagi oh. Salamat pre, nakuha na ako laptop na ko. Good shit na kaya Good ni. shit na kayo ni. Tarong na yun na Tarong pagkayo. na kayo ni. Pero- Mayo kayo pagkakon. Pero pre, nasa ko yung Ay, naghangyo-hangyo sa ko. Sunod na lang kay muli sa ko kay para mauli na ko ni sa tagiyan ni. Grabe. Ba, mulingan na ganyan. Di pa imuha di. Hindi naman nagalino niya. Mato sa kuha. Sige, sige. Salamat. Grabe, may tawahan na ni. Biyaan raman ko pagkauman, gihiraman. Good shit yung kaayo eh. Uy, naan na si Marky oh. Harap si Hana dali. Inom pa dito ko imnunun. Ti, nangihaan na ni. Oh, nya, naayo na? Ayun na. Naayo na ba? Di man mo kamutubag. Ayun na galiw. Ayun na. May kinaayo na. Ayun na. Nya, ingon na lang jutahan ton mo gabi karon. Kasi nga naman tapos magabi eh. Pangayog suri pud sa kuha pud. Ako pa mga yugsuri. Ikaw dapat mga yugsuri sa kuha. Unsa naman ka ikaw may nakagubaan ni pangayog suri ba? Di lagi ako nakaguba, ikaw akong gibunaran niya, kana imong gisagang. Taasa ikaw pud dapat imong mga pride. yugsuri Uy, sa taasa kuha. imong pride. Uy, pangayog suri ba? Ikaw lagi magsuri sa kuha. Okay, nguna na manggaling nga tagas kay kag pride. Di na to dugi-dugayon nitong relasyon oy. Bahala ka dira mo lakaw di ko kakuha di ay. Total wala man gyapon din ni klaro yung nguna nga relasyon. Bahala na ka dira oy. Uli ni gusto ni mo ha? Bigyan ta ka. Kaya ta jud ning bayhanan ni oy. Taas jud kay garbo. Oy be, sorry na be. Oy, sorry na ba? Sorry na be ba? Be, sorry na ba? Sorry na ba? Sorry na good. Naraman day na, magsuri raman day ka, dugay-dugay pa nimo.